Gikan sila nasab ang mga biyahe sa barko paingon ngadto sa Bohol karong adlaw. Gumikan sa mga dagkong bawod o kusog nga hapak sa hangin sa Tagbilaran Port by fast craft nga nakabiyahe pa kaganiyang buntag apan gikanselo sabdayon sa mong fast craft management ang ubang biyahe nini human nini ang Ocean Jet kansilado alas 10:40 kaganiyang buntag ug alas 11:40 kaganiyang udto nga biyahe paingon dinhi sa Cebu ug sa alas 12 sa udto mga biyahe paingon sa Dumaguete. Wasay biyahe ang Togo karong hapon, sumapa sa Philippine Coast Guard Tagbilaran, diskretsyonas nagduma sa mga barko ang pagbiyahe o dili nunot kini sa nasating dagko mga bawod nga mugna sa kusog nga hangin adlaw garong adlaw dito sa Bohol. Gumikan sa kanselasyon sa mga biyahe, daghang mga pasayeros ang na-stranded sa mga pantanan. Ang uban nga nagpa-refa na lang sila mga tickets. Ang uban misakay o mga dagkong barko sama sa light shipping pabalik din sa Sugbo. Wa pa masayri kung kanusa makabiyahe pag-usab ang mga fast crafts.